Okay, mayong buntag niyong tanan. So, kinsa may first time pa, karon pa nakaare sa atong opisina. Na ako yung mga kababayan dire day. Okay, sa mga first time o sa mga balik na pod kay namo poy uban nga ning balik na pero natog pag niage mao nga atong i-recap, atong i-review unsa may atong mga talk no. Una, ang akong talk is about how the devils attack. Pero karong orasa, ang mutapik untaan ni si Brother Jesse. Pero wala pa man siya moabot. So ako ang muhandol sa yang topic about sa 7 capital sins. So nganong ato mang i-appeal ang paghisgot ang 7 capital sins tungod kay usa ni siya kining 7 ka mga sala nga dagko nga sala mao kini ang kasagarang doorway sa yawa sa atong kinabuhi. So mo ta nga natay special nga pagpasabot kabahin ani pero mubo ra ayaw mo kabalaka nga mabsig moabot og usa ka oras atong move on. Unsa ganitong 7 ka mga ganun gitawag man capital sins. So gitawag siya capital tungod kay mura ni negosyo ba nga na kay kapital na kay ginansya. So kini di ay nga mga sala mo ginansya o mubunga og lain pang mga sala. So mao ni silbing gani gitawag ni siya sa theology og the roots of the mighty tree of vices, of vices. So mao din ni ang gamot sa usa ka dakong punuan sa kahoy nga mao ang kangilaran o kini gitawag tog bisyo. Unsa man ning 7? Number 1 is pride, garbo. Ikaduha, greed ang kahakog. Ikatulo, ang kaulag. Ikaupat, ang kasuko. Ikalima, ang kaulit, ang sobrang kaon, sobrang inom. Ikaunom, ang gitawag nga tog envy, kasina. Ang ikapito, mao ang katapol. So aron ta makasabot, nganong ma-develop man ning 7 capital sins atong kinabuhi, kinahanglan tang makaamgo nga ang tao di ay dunay tulo ka temptation nga giatubang kada adlaw. Mao na og mahagbong taning tulo, mao nang ma-develop ning mga saa. Number 1 nga temptation is temptation from power. So dunay tulo na power. Ikaduha, possession, gusto kag mga kabtangan o bahandi. Ikatulo, pleasure, kalipay. So kanang tulo ka mao nay tulo ka mga concupiscence sa tao, tinguha sa tao nga og dili ta makabantay ana mahagbong ta ana. Karon kun ang usa ka tao kanunay siyang mag-agap o kanang matawag na to nga magtinguha sa gahom, gusto nga siyang siya labaw sa tanan, ana mataw ang sala sa garbo. Kay meaning sa pride is excessive desire for excellence or desire for power. So, gusto ka nagtingapin nga tinguha nga ikaw may labaw o gusto kag ikaw ang gamhanan. Unya, kini pong gikan na siya sa power. Sunod, kung gusto kag possession, grabe kayo ang imong pangandoy nga ultimong eroplano imo nang pangandoyon, pila ka ng eroplano no, palito no na daghan kag pangandoy kinabuhi ba nga gustong maangkon nimo tanan. Usahay, nakalimot kag igsuon, tungod siyuta. So, anak mataw ang greed, ang kahakog. Unya, ng mga tao nga gustog lulinghayaw kanunay, malipayon, dunay duha kasala nga mataw gikan sa pleasure. Either lust or gluttony. So, kini ding kaulag, kalipay man na. Gusto makang malipay. Mura makag proud ka kayo nga tanan imong katabang imong natilawan. Proud ka kayo nga naa kay anak sa kasi klaseng bae. No kaulag. Unya napay gitawag kaning gluttony, kining kaulit. Kusog ka mamista, kusog ka mukaon, kusog ka mo inom, bisag nahubog na ka mo inom gihapon. So mao na nga na-develop na siya nga sala. Nya karon kun pananglit naay mga butang nga makababag sa imong tinguha sa power, pleasure baron o possession, anak mataw ang kasina ug ang kasuko. So ngano man ang uban nga bisag dahuman nag-eleksyon, grabe man gyud kayo umumba man gyapon, wa kadawat, grabeng kasuko. La kasina, unsa may timailhan og nasina ta? Mailhan nato ang isa ka tawo nga masina, every time gani nga sakitan ka sa kayuhan nga nadawat sa uban, nasina na ka.
Example, gwapa lagi ng anak niko. Gwapa lagi bro, bulingog liog. O ano pa? Mo na may example kasi na. Nang bright lagi ng bata, bright lagi bro, talimukton pugnaw. Kanabang kanunay ka makakita sa apan, dili nimo makita ang maayo. Mo din na nga every time gani nga sakitan na ka nga bag-og sakyanan imong silingan na bag-ong flat screen nga TV, sakit gani na para nimo nasina ka. Mo na matimailhan na. Unya kining tanang mga sala nga kung iskutan gikan sa garbo tungod sa kasina, ang hagbong adto nakahagbong sa katapol. Kaya ang katapol di ay slot, dili lang na siya tapuan kamo mo trabaho. Dili lang nang tawag na to o kanang physical slot, kanang tapuan ka maligo, tapuan ka manglaba. Ang slot di ay kanabang wala na kay interest o wa ka magtagad sa mga butang espirituhanon. Bisan pagkugihan ka mudarog basak, gikag kadlawon muuli kag ngitngit, wa na gani kay panahon sa pagampo, wa na kay panahon sa pagsimba, tapuan ka. Di ka angay magpagkugihan ka sa hong bana, brad. Natigsimba na. Ay di, brad, tapuan na imong bana. Ayaw tigpasigar, ayaw tigpanghinambog o kugihan imong bana. No? Kugihan lang tingali na mo buhat sa mga butang nga material. Pero ibutang ta, nahuman gani nimo ang usa ka adlaw nga wa ka kabuhat og maayo para sa Ginoo, gatapol ka. Mao na nga ang tanan natong mga buhat, ang intensyon ani for the glory of God. Mabitaw ng uban, di kuno sila kaampo kay busy kuno kayo. Kanang imong kabisi pag drive og tricycle, i-offer na for the glory of God, daron di na masayang. Mo bisag unsay imong gibuhat tanawang mga santos, Saint Teresa of Avila, Saint Teresa of the Child Jesus. Nganong nahimo man siyang doctor of the church, nga naara man siya sa kumbento. Ang iyang trabaho tighugas ra magplato, tiglimpyo og banyo. Nganong nahimo man siyang doktor sa simbahan. Nga wa man siya mailado sa iyang panahon, tungod kay ang iyang pag-ampo extraordinary. Gibuhat niya ang tanan niyang buhaton for the glory of God. Wa siya magbagutbot og manghugas kay ang iyang giisip nga ang mukaon ani nga mogamit ani nga plato ang Ginoo. Gitan-aw niya ang presensya sa Ginoo sa karatao. Mao nay contemplation, seeking the face of the living God amidst in the people. Nagaran kay di man to makita ang presensya sa Ginoo sa uban. Ang atong makita kay yawa so ning tawhana bisag unsaon. Mao man na itong gi-practice. No? Mao na siya karon. Kinsa man ang espiritu nga nagpaluyo sa garbo. Way lain si Lucifer. Mabuntog nato ang garbo pinaagi sa pagpaubos, humility. Mao na nga dili ta angay magpagarbo gyud. No, kana bitang unsa may mga timailhan nga dire sa among office, dinhi jud ko naka-encounter og mga worker sa simbahan mayawaan. No kana nay mga sign na tagaan lang mo na kog sign no unsay mga sign nga kanang imong kauban sa simbahan, sa devotion nimo, yung kapunungan mailhan nato nga nanang naiyawa ning sakay ana. Bisag dili gani na presidente, unda mulihok na murag presidente, mao na. Mulabaw na gani na sa pare. Bisag di mo cluster leader, murag cluster leader, pero imong pilion pagka cluster leader di mo sugot. Kay muangay lamang lawgaw, that is pride. No daghan kayo may kaso dira gyud nga mga liminister, katekista, nayawaan na man ning aning labi na gyud number 1 yung pride. Once gani nga supak-supak nagagpare, manglibak nagagpare, papeligro na. Ikaduha, greed, kining tahakog. So, ang evil spirit of greed is mammon. Mo bitaw inipangutana sa pare, in the name of Jesus, tell me your name. Moingon gani ang possess, I am mammon. So, ang doorway niya is greed, kahakog. Now, ang kahakog, ato nang i-conquer through generosity. No? Pagka manghihatagon. Kay kini daing taong hakog, muangay ra na kanunay mudawat, di na muhatag. Sa ato pa ang kahakog o katihik, magkuyog. O partig ayuda na ayuda sa DSWD. Number 1, Molinias, baryo. Pero trabaho ng hatagon sa simbahan. Bot-bot, mudugo pa'y alambre ana og lubagon. No, muduga pa'y unas. Perting tihika. Pero muangay mo dawat. Naabay nga na nyo din
Nahibaw na mo kinsay inyong abyan si Mamon, no? Na mga tihik pod mo hatag mga nipog pansit pero kadto pong gamols na madapan mare. Oh, mao na og sa kinaraan pa gabaan kuno sa Ginoo. Mao ma generosity ang ibuntog nato sa pagkahakog mao ang pagkamanggihatagon. Unya dili pod maayo nang nasubraan ra pud kamanggihatagon nga may resulta na pod sa pag-usik-usik, wastefulness. Ug mo pakaon ka mo painom ka ng igora. Bisag nahibaw na kang kamang-kamang na imo pa dong gipalitan og usa ka case beer kay iwasing. No, matay nang imong isig ka tao, this gluttony, nahimo kang kanang gasa ikaw sa imong part, sagwa ka mo inom, wastefulness is a sin. Unya kana pong gakamang-kamang na sa kahubog nga imong gipainom sa imong pag-usik-usik, nakasa naglutoni. So ikaw may nakaingon nga nakasa siya. So tanawa ra, mag-connect yun ng mga saa. Musang nga ba? Sunod, katulo ang kaulag. No? Kana bang kaulag, tinguhaon na ni mo tanan. No? Tinguhaon na, mas bisan ang, mabitaw na nga daghan, may mga kaso na encounter, na rape niya ang iyang kaugalingong anak tungod sa kauwag. Dili mo inom, dili mo syabo, pero sige, magtanaw bold. Makatong iyang sigig tanaw bold, nakadaot siyang utok, nakalimot siya nga iyang anak, iyang gitukob. No? Kining kaulag, ang espiritu nga nagpaluyo ani Asmodeus. No, bitaw na nga inig, pangutana, tell me your name. Mingog, I am Asmodeus. Klaro na unsay doorway, ane. Ang isa sa mga sign, kasagaran po na ning mga nayawaan tungod sa kaulag, dili mo sulti, dili mo speak out ang yawa, kundi magpakita lag sign. Sakit gani ng hawak ana nga mura nagmabuak, murag maliki ng sa kasakit, katong sa taga Cebu. Di makalakaw, di makatindog, pero sa dihang deliverance tungod sa kasakit nakatindog siya. Kay ang iyang itlog ug ang iyang hawak murag abali-balion, mo gikumot yang itlog. Nangutana siya nako nga, Brad, nganong sakita man to kadto pag prayer, Brad? Ako gipangutana, wa ba kay daghan ba kag budget gitilawan, Brad? Unsay gitubag sa asawa o sa anak? Pikat. Tinuod di ay. Mao kamong mga talimaje na niya dinhi karon, kamong mga uwagan, mga bigaon nga na dinhi karon, no? Pagampo lang magdi mo mayawaan kay mahilhan do na unsang palis magsinggit-singgit mo kasakit. So, ang i-conquer na to is chastity. No? Sabi din, daghan tumog mga encounter naman so yung mga bae, nga magbisan pag tinarong ang among intensyon dire, naadyo po yung mga tao nga dili maayong intensyon. Nay mga bae nga magpakita og motibo sa pare. Mailan man nimo. Kay di man namuuli og di hilamon ni Pater Darwin. Bitaw, palamuot ba ngano? Brad, gajud ko muuli og California, brad. Di ko mahilaman ni Pater Darwin. Unsa may ipahilam nimo di ay? No nga ang trabaho ni Padre exorcist tigpalayas og yawa nga nasa imong lawas nga naghatag og sakit. Nganong magpaampo man kag exorcism wa ka mayawa eh. Mo man gusto mag si Padre mangunay og hilam kinahanglang mayawaan kauna. Mao nay kuan ana. Nya karon gustong magpahilam na joy mga dabantayan am diri among prangkahan. Ako mismo mo prangka yun nakita na ko nga dili maayo ang motibo. No kay abi ninyo ayaw mo kumpiyansa anang kanang mo flirt mo pare. O kana bitang magpakita mo intention sa pare. Kay sa panahon ni San Vicente Ferrer, kaduha to siya gitintal og bae. Primero, burikat, ang tintal niya, gahubo man, ning ambak si San Vicente sa hudno. Ay, baga ba? Nga, santos lagi, wa mapaso. Iyang gingnan ang babae. Babae, ari ka mo higda ni ning kalayo. Pagkakita sa bae, mapaso, ning dagan, nagbayan na wakwak, ng tawanan di man, ni mapaso. Perting dagan. Nakasunod, dahil isa ka dato nga babay, nga ning-angay ni San Vicente, kapasakit-sakit, kaya aron ahilogon. Pagsud sa kwarto, gahubo, gitintal ang pare. Ang gibuhat ni San Vicente, midagan siya, kaya aron di siya matintal, gigisi sa babay ang sinina, aron pasanginlan siya gilugos. Pero unsa inahitabo, gisudlan ang maong babay sa daghang mga yawa, nga bisan ang pinakabanggiitang exorcist sa Hispania, atong panahuna, wa kapalayas. Unsay giingon sa mga yawa, mulayas lang may aning lawasa kung maoy mo anhi dinhi ang tao nga dili mapaso sa kalayo.
nahimo tong puzzle sa mga tao, kinsa man tawana di mapasog kayo. Wa sila kay bawo nga si San Vicente day. Nya karon, manintal mong Pader Darwin. Manintal mo. Mirisi gajud mo mayawaan mo kay ngano man yamoy San Vicente aneng opisina ha. Moingon na yawa, muanhil, mibiya lang ni og muanhi ang tao nga dili mapasok sa kalayo. Bahala gajud mo basta kay gituganan na mo na mudaan. No nga adyaw gajud mo pag igat-igat og ganang manguan mo pare. Na ako na ning iprangka no kay ngano man gamay na tong oras na ato paning isambingay. Ikas ang ato virtue of chastity kini ding kaputli magsugod na siya sa hunahuna. No nga ugnay mo tintal nimo talan-awon ana ibutang sa buot dili ikaw maoy gituyuag pa sexy ana. No nay gitintal gajud ko atong bae brad nga tapad no gana. Sure ka nga ikaw mo ituyo ato nga tintalon ka? Ibutang sa imong unahuna nga kana gapapuok dili ikaw gituyuan ana nganong ikaw may mukagat di man na para imo. No nga magsugod na tanan sa hunahuna ilingew ang imong mga mata sa mga butang nga matintal ka. Mo na kuan ana. Sunod, kining kasuko ang demonyo nga nagpaluyo ani si Satan. Matod sa mga exorcist, naay ubang mga exorcist moingon nga si Lucifer o si Satan isara. Napay uban nga lahi nga maura kuno sila nga espiritu pero managlahi ang ilang pangsyon. Kung Satan ang iyang i-reveal nga ngan is tungod na sa grabe nga pagdumot og kasuko. So, wata kay bawo na dili man na official teaching sa simbahan. Base ra man na sa eksperyensya sa ato mga exorcist. So, mao na nga ang kasuko dili man pod dautan na masuko ka pero kanang righteous anger. Kay sa Efeso 4:26-27, kung masuko kamo ayaw palungtara ang imong kasuko sa tibok adlaw. Og ayaw hatag higayon ang yawa. La masuko ta kay napo naman katuig ang milabay. Ang giingon, ayaw pa humanaro, di pa mo sa uprong adlaw nahanaw ng imong kasuko na process na siya. Mabitaw mga asawa, og magiaway mo sa inyong bana, istoryahin na ninyo di kay pabuton pa niyo usang buwan. Sudlay ray na kaingon. Ang naitabo ana nasakyan na kagyawa. Sa among mga experience dire daghan may gitambagan kanang mga awayon bitong magtiayon. Ang gitambagan ang bana kay ikaw may head, mag-away na gani mo, putak na gani ang imong asawa, ikaw pod hilom na lang diha. Pagkuwag holy water, imong may bubuhi una, isunod imong asawa kay og imong asawa ray bubuan, makaingon na siya nga insulto man na para niya nga siya ray nayawaan. Ikaw may unang pagpaupos ba na bubuan imong holy water imong asawa, sprinkle na sa palibot, di ba mohilom na? Muhilom na. Timan ninyo. Mo na importante kayo kaning makabantay tan. Sunod kining gluttony, ang spirit of gluttony is Beelzebul. Ning kaulit ba kusog ka mo kaon, kusog ka mo inom sa gaduay na ka mo kaon gyapon. No na kusog mo mista, halos tanang mga putahe matukan ay mong mata di matukan ba. No na kay kaon pa ka pre. Ay kaon pre, magwan kaya pa ni pre, makaya magani ng gutom kana pa kang busog o tarawa ra. No? Gluttony. Ang gluttony atong ikankara na is the virtue of temperance. Kaon ka kanang igo lang, mo inom ka, ginagmay lang ay na sobra Kay ang sobra mo isayop ana. Nga dili pod maayo, nga dili na lang po ka mukaon. No, tihik na do po ka kaso. Kintahay gatipid kag taman-taman kanang usa ka lata nga sardinas bahino nimo nagkatulo sa kadlaw grabihan na po kakatihik no deficiency na po na maayo. Then envy, the spirit of envy is Leviathan. No, si Leviathan mao ni nagpaluyo sa kasina og kining pagka masinahon kay hilabtanon man ka. Nara man kag panghilabot og masina na ka. Mao na nga ang ato i-conquer ana is kindness or brotherly love. Brotherly love, di ba og inigsuong gugma mo resulta siya sa pagpangilabot. Concern dili manghilabot. Nga dili pod maayo nang sobraan ra napoy mga tao nga wa manghilabot. Pero wa poy pakialam. Wa na poy gugma bisag nasunog tong bay sa ijahay tagbay bahala pa buog daw nang imong bay wa koy labot anang kinabuhi. Di na po na maayo. No, kinahanglan day magpakabana ta sa atong isikataw pero dili ta manghilabot, dili ta angay nga masakitan unsay iyang makabuot. Angay ganitang malipay.
No, kasagaran gud nato tungod sa dako na tong paghigugma sa tong kaugalingon, gusto tag kita pod. No, ana ba? Nga wa ta mamalandong nga ngano kaha ning mga butanga wa man gihatag sa Ginoo. Mabitaw na dahil ng utana no nga Brad, ikatulo naman ako ning take og bar exam. Wa pa mantod karon Brad. Wa pa jud ko maabogado Brad. Gituyo sa Ginoo nga wa ka maabogado kay karon buutan pa ka. Inig ka abogado nimo naay posibilidad nga kanang tanang yuta sa imong silingan ibalhin sa imongan. Naay mga butang nga wa gihatag sa Ginoo nato kay nahibaw ang Ginoo nga kung imo na nang maangkon makalimot kaniya. O man tagasabot anagod matong Brad tos Corellia kanang ingon ka Brad og epektibo ng hilog kini nga hong bana kaduha na naghilog wa man lagi mauli pero iyang bana sa una palahubog sugaro talimaje na stroke man na nabutan ang giingnan nga ug iuli pa sa Ginoo ng panglawas ana muangay kag mamalje nagbalik o bitaw pud Brad no hala ikalipay na kay maunay purification niya mao di og nasakit ka karon hubba di na kakalakaw sa una kanang kusog ka man manukis wa ka katuod sa simbahan pero makatuod kag asa tong kalibunan nga tuwa to gatukis tong mga sugaraw mo na nga karon di na kakalakaw ituyo na sa Ginoo kay ug makalakaw kag balik mubalik ka sa imong bisyo mo usahay di ay blessing in disguise ang sakit mo maniwa ato masabte nga bitaw ng uban nga wa kasabot sa pamagi sa Ginoo ingnon nga tay tumar aning tambal tay kay ningingon man ang doktor nga 3 times a day kuno ni tumaron ganong di man hudton og painom ng usa ka garapa aron madali ni Nay ba na yung anak nga tao asubayen ni jog painom og usa ka garapa di ba madali jod dalit kamatay no sunod sa envy is sloth kining katapol sa nang giingon kaganiha apil sa katapol kining mga tao nga matod pa diha kanang kining mga tao bitaw nga wa makabuhat og maayo na human na lang ng adlaw wa gyud siya magbuhat og maayo para sa Ginoo. Apil po ng katapol kung di ka manglaba apil gud na katapol gud na gyapon pero na level ba na sa material o sa spiritual. Unya kini pong nasubrahan kakugihan kay ang ikanker ani diligence man kakugi. Mo bitaw na nga kunay panahon labi na sa pagampo. Kung di gani kaganahan magampo, pugsa imong kaugalingon nga magampo ka. Ingani ha, sa ako zong experience sa exorcism, kanang tao nga maposes, di dyan na magampo. Kanang yawa, imong na pa, kanang mayawaan. Ingon ka nga, say, I love you, Jesus. No. Say, I love you, Mama Mary. No. Pasabato ni mo, di dyan na magampo. Moingon na siya, hunungan ang pag-ampo ninyo kay sakit sa kong dunggan. Sangpit kang Mama Mary, Hail Mary, full, ayaw sangpitan ng bayhana, kay masakit mo, buak akong magpakiluoy pa naman, maluoy mo, hundangan na ng iyong pag-ampo. See? So, ang yawa di ay matorture sa prayer. Mauna nga, ang classes sa temptation nga iyang ihatag nimo katapol. Kay every time nga mag-ampo ka, matorture man siya, mauna og tapuan ka, di ka mag-ampo, di ma-relax siya. So mao na nga kung gigatapol kapag ampo, pugsa ang imong kaugalingon kay naay entity nga mipugos nimo nga di ka magampo. Pugsa. Tanan na to kay pauyunan man to atong gana. O ganahan ko magrosaryo o magrosaryo pod kanapo per rosaryo anang adlaw kay nasubrahan kadasig pagkaugma di na pod magrosaryo wa mamao. No na nga importante gyud consistent ta sa atong prayer. No, natay prayer life yun. Nga, mo to ang kani pong nasubraan ka kanang kakugihan, kanang grabe kakugihan, workaholism, workaholic, nasa Ecclesiastes 10:15, buang-buang na gayod ang tao nga wa na katuod sa iyang balay kay naugtas og panarbaho. No, mo na nga daghan po may cases dere labi ng mga family problem bitaw na possess ang bata na moingon ang wa kakita ang pamilya sa iyang apan. Kaya ang ginikanan, na kaso na mo nga ang iyang bana is kapitan sa barko. Dako, do kwarta. Nya siya pod government employee. Dako, po kwarta ang asawa. Pero inig uli, gikan sa trabaho, wala siya muhatag og panahon siyang mga anak, kay ganegosyo man po. Namo po yung mga tinda-tinda. So, ang trabaho,
gihatag na sa Ginoo para sa kaayuhan sa pamilya. Ayaw ninyo himuang rason ang inyong trabaho nga maguba ang inyong relasyon sa pamilya. No muna, ato ra nang explain unyang taod-taod, bisig ma-appeal ra na nahuon niya sa akong talk nga nganom doorway man jud na nga ingon ana nga klase sa pagpuyo. So arin ako sa akong topic, how the devils attack. Ako rang klaruho no, nga kini nga opisinahan nga inyong giduol, Exorcism and Deliverance Office sa atong diocese, dangpanan ni siya sa mga tao nga gipangharas sa dawtang espiritu. Ako lang ning klarohon aron di mo mahiubos nga muuli mo sakit gyapon ninyong tuhod. Bisan ba naguli tikik gyapon ang tuhod. Damang koy magbagot-bot dire. Ay, bata-bata naman ni Darwin go pwing ampo no. Ang tuol diog sakit gyapon di mali gyapon. Nga gamay ra kadto uwel gihid-hid ki wires-wires sa tetog ampo. Wa tarungag ampo. Nay mga ingana bitaw. Kay wa man maminaw, kay gatok tari natugman. Mao na nga kanang mga natog, klaro na dito na makakuan. Hanapoy uban galutok ag mata pero hunahuna dito as hinayhay, dugaya pa ni mahuman nagong hinayhay. Pero nga na ba? Mao na usa sa mga rason. Karon, ang dunay gitawag og natural illness o preternatural. Kung ang imong sakit makita gani nga imong makita namo nga ang imong sakit is natural illness, amo gyud ang i-refer og doktor. High blood. Oh, mo na nga atog doktor. Kaya basta sige kag inom og oil masamot no ng imong high blood. No, ang kuan nga balance ta faith and reason. Kaysa Sirach 31 o 38:1, ang Dios mao'y nagbuot nga moduol tag doktor. Kay siya mao'y naghatag sa mao nga trabaho, maong buluhaton. So ang pagsupak-supak sa doktor di ay mao ni pagsupak-supak sa Dios. Kay ang kayuhan sa tao ipaagi sa Ginoo sa natural nga paagi, sa medisina, or sa supernatural pinagig milagro. Da ang milagro sa Ginoo kay dili man na niya iuran, dili na matawag nga milagro kung kanunay na lang ka, di na ka mo gamit og sa natural nga paagi. Katong mga tao nga naay preternatural illness, for example, na kay mga sakit nga way finding sa doktor, o naay mga harassment sa imong kinabuhi nga galibog kag unsay hinungdan, mao na nakinahanglan og prayer of deliverance. No, mao na pero katong mga tao nga wa mayawa na uban nga, brad, wa man mo epekto ang kanang losartan, brad. Sige man kag pamista. Ang amang mo baba ng imong high blood nga sige kag kasuko, di pa kasud ka matog, kusog pa ka mo suyop og sigarilyo. Mo na nga nganong nangandoy man ka good health nga ang imong lifestyle, abusado ka man kayo. Mo nga ayo tig wish diha good health na palahubog kang dako No, impractical ng imong wish. Kasi pagtuon nimo sa imong lawas, robot, kang makina gani nga maguba man gani nga puthaw na. Imo pang lawas ka ha. No dato yung reklamo, brad. Unsaon man ning wa man mo epekto ning gatumar kog para vertigo ngana nga pag brad galipong-lipong mo gyapon. Ang di man matog. Unsaon man ni brad nga call center meron trabaho. Wa na jud koy kuan ana sister kay wa koy gahom nga ibalhin ang adlaw sa gabi Kay ang Ginoo maoy nagbuot nga dunay oras nga matug ka, dunay oras nga mumata ka, dunay oras nga mukaon ka. Kung imong gubon ang balaod sa Ginoo, dili na iyang problema, imo na kay imo man ang pagpili. Di ba mo na nga importante i-change imong lifestyle o gusto kang maulian. Diabetes, gusto po ka mo inom og soft drinks, maayo di ka. Di ba mo dito na mo epekto tanan. Na mo na nga ug pananglit makita na mo nga ang imong sakit is natural, ayaw mo kahiubos nga inon mo nga aduol magdoktor ha. Maana man uban. Sa pagtuo ninyo na mo albularyo may ani nga ayuhon tanan imong sakit. Klaro na to ang preternatural illness mo'y ginanglag deliverance. Unsa man arita ato na ning ipadayon. Ang atake sa yawa duha ka klase. Natural, gitawag og ordinary attack and extraordinary. Unsa man ning ordinary attack of the devil, gitawag siya ordinary kay kitang tanan nakasuway. Tanang ordinaryong tao, mo ni ordinaryong atake tanan nakasuway. Lakip ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ning atake ha, ang gitawag og temptation. So ang tentasyon di ay attack na siya sa yawa. Pero temptation is not a sin. Ayaw mo kaguol o gitintal mo. Pagpasalamat mo sa Ginoo nga kara adlaw daghan kag na-encounter nga tentasyon kay nagpasabot na nga dili pa kaiya sa yawa.
Kay dili na tintalon sa yawa ang tanang tao nga naulipon na sa yawa. Ang temptation day is an invitation to sin, invitation to commit sin. Di ka makasaog, di ka mo sanong sa imbitasyon. Sama nga, di ka mabusog o di ka mo sanong sa imbitasyong kaon. Imbitar ka panihapon, wa man ka mo adto, mabusog di ka. Dili gyud, nga na po kang tentasyon. Dili ka makasa, kung dili ka, mo give in. Di ka mo suod ba, di ka mo sanong. Mao na nga, temptation is an opportunity to do good. Kung tintalon ta, unya makankar na to, na malipay ang Ginoo, mo saka ang atong merito, mo saka ang atong sanctity. No na nga, importante kayo, kung makig-away ganit tagyawa, see to it, nga ang ordinary attack pa lang sa devil, kaya na itong buntugon. Kaya saan man mo pagbuntog sa yung extraordinary demonic attack, unya, ultimong tentasyon, dali ra ka maganoy. No, di gani ka magampo, kaya naganoy ka dito sa Batang Quiapo. Di ka mo reklamo ka, Brad, di awan man gyapon among Bible, gideliverance na mananamo. Ang pangutana, ang ordinary attack of the devil, nakanker ba nimo? Imo ba nang nabuntog? Kaya ugwa ka kabuntog ana, how come nga imong mabuntog ang bukat niyang atake? No, ano na magsugod gamay? Karon, unsa man ang extraordinary attack of the devil? Number 1, demonic infestation. Mao ni mga reason nganong nay mga eskwelahan nga ang mga bata gipang-atake, infestation. Nga nay uban nga mga pamalandong sa mga kauban, sukad jud na Brad nga gitangtang sa gobyerno na mga crucifix kuno, mga kuan, nagnayawaan na kuno ang mga bata. So posible po ron, pero dili ra kay kana ang rason. Ang pinaka main reason gyud nganong naay mga harassment sa eskwelahan, mga hospitals or asa dapita, kini gitawag og infestation. Unsa man ang infestation? Sa Tagalog na gitawag na pamumugad ng mga masasamang espiritu. Sa ato pa di ay ang mga espiritu, demonyo na nagpuyo sa lugar. Matod pa ni Saint Athanasius, demons occupying springs or rivers or trees or stone cheated man by deceptive appearance. So mga demonyo di ay naas kinaiyahan. Na sila namuyo ba? Na sila naka-occupy da sa mga busay, mga suba, mga kahoy. So kana din atong gituhan nga mga inkantong itom o inkantong puti, mga demonyo na base sa atong pagtulun-ang Katoliko. So mao na nga every time day nga mulabay kag balite nga muingon kag tabi migo, giamigo nimong demonyo. Mao na daghang mga balay nga infested kay nakigkasabutan sila sa yawa. Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 21:16, all forms of divination are to be rejected. Number 1 ang klase sa divination, recourse to Satan or demons. Nanangpit kag yawa ba? Wa ka kahibaw nga yawa imong gisangpit. Migo, ngan adyaw ka hadlok ka og mupuzo ka aning bay migo, puyo laman adyaw pang hadlok. Hala adto ka tong underground migo. Imong gitagaan og authority. Kang tabi migo kay maligo ko. Ikaw mo yung nakakos ana nga kayang mga yawa di ay ngano na silang na silang nangapyot diya sa kinaiyahan, naghuwat na sila simbahon sa tao. Tanawa ng mga eskwelahan, nganong naharas man ng mga bata, kay magpatuo man na sila bay, na, gipajag ni mo agatong naay, kahoy, pagpajag ning ato kag Meriko, ang Meriko, albularyo, meningingon, giguba maninjo ag ilang grahe, giguba man mong ilang kusina, nganong naaman sila kusina, nganong naaman sila grahe, nga mga espiritu man na sila. So may tapo, unsa may atong buhaton na manong, hala, pag pangita mo baboy nga 80 kilos ka ng way gisi ng dunggan. Nga mo na nga, specific kayo, ihawon tong way asin-asin, unsa ang mga bata sa eskwelahan, Ilog Bisaya, gihalad-halad itong punuhan sa balite nga napajag kuno ag sanga. So, gisimba. So, ang tuyo sa yawa day gustong simbahon. Gusto silang kahadlukan. Gusto silang tahuron. Mao nang malipay ang yawa kung muingon ka, tabi, migo. No na infestation, duha ni ka klase, hunted and dormancy. Ang hunted, kanag yung dayag yun kayo nga makita ni mo nga nazoy na muyong espiritu diha sa inyong bay. Manglihok na ng inyong mga furniture diha nga way tao, mo agas na ng gripo nga way tao, mga suga nga pag pag-i-opening, na pod. No nga, pag mata kuno nila, naanak kuno nilungag ilang rice cooker. No. Pero tindaghan na may mga cases nga na, bisan ako,
Sa gatrabaho pa ko sa una sa usa sa mga kumpanya dres Bohol. Nato pag graduate og high school nag-janitor ko. Bantog kay way janitor mo sugot atong opisinaha. Grabe man ay ka infested. Dito ko kita mga printer mo isaksak. Na manglihok na mga lingkuranan kana go mag-overtime. Mana biyaan na nila lang trabaho. No kay grabe ka infested ang gira mo na itawag hunted. So nagpasalamat ko ato nga experience giagwanta to nako sud sa upat ka tuig kay preparation to nako para ani nga ministry. No ana ba? So na nga karon maora na nabo sa layo ra na to experience so na may ana ba. No sunod kanang gitawag og dormancy, kanang dormancy di ay abi nimo ang yawa murarag na tog. Pero na siya nga og mabikil mo atake. For example, kanang mga kahoy nga gipajak, dormancy man na, wa sila magparamdam sa sinugdan. Pero imo manggiputol ang kahoy, nagparamdam sila kay gusto silang simbahon. Laing klase sa infestation, mailhan na to nga infested ang inyong balay, ang inyong pamilya, naayawa ana, kung dili na gani maghari ang gugma, kalinaw o panaghiusa sa inyong pagpuyo, infested na. Imong bana di na tigsimba, dapat to'y tulo sila kay managsuon. Grabe ang ilang harassment. Na sila mga negative thought, grabe ang ilang harassment o mga eskwela. Murag, way tumong kinabuhi ba? Murag, naglibog na sila hitabo nila. Ang hinungdan ato, kay ang iyang papa o mama, di tigsimba. So, kaniding mga ginikanan nga dili hinimbahon, kamo may nag-invite og tunglo nga makasod sa iyong pamilya. Kay ang opposite sa blessing, curse man. So kung di ka mo simba, wa kay panalangin. Kung wa kay panalangin, kinsa may muhat, unsa may madapat nimo di tunglo. Mo na nga ayaw ka question sa Ginoo, ngano ngani mo kinabuhi di man ka tigsimba. O man kay kasal. Kana no, mo na importante kita makahibaw ana. So mailhan na to basta gani maghari na ang sala. Ang bisyo mo na naghari sa pamilya, ang kagubot na naghari sa pamilya, sa ang pagtulunan sa Ginoo, wa tagda infested na. Under demonic attack na ang mong pamilya. Muna infestation. Ikaduha, ang demonic obsession. Ang demonic obsession is kining ang tao di ay makasinati siya o kining gitawag ito compulsive negative thought. No? Demonic obsession includes compulsion that affect the imagination and the mind, which are blasphemous and suicidal in nature. Also included here is the compulsive nature of habitual sin. So ato ning hinahinayon. Isa ka asawa, kanunay na mo diktar sa iyang hunahuna, murag ka na bang pag-uudyok sa kasamaan, meaning, murag na gustong mutulak nimo nga ang imong buhaton katong dautan. Na mo diktar niya, patya imong mga anak, patya imong bana, sunugan inyong bay, paghikog, ginighuman, man example of demonic obsession. Sa Biblia, ang sample ana si Hari Saul, iyang gikasinahan si David, sagwa manghilabo si David niya pero gusto niyang patyon si David. Naimo og atakihon na siya sa daotang espiritu, pasakitan niya si David iyang bangkawon ayo gani kay makalikay. So 1 Samuel 18:11-12. So mo na example sa demonic obsession. No kanang mga tao nga gustong maghikog, no way igong rason, mga blasphemous kanang every time gani nga og magampo ka, musod sa imong nahuna nga way Ginoo. Manang di ka pinangga sa Ginoo, di na kadunggon sa Ginoo, kana bang nawada na kag paglaom. Dili murag wa na makalihok ang imong pagtuo. Kana siya demonic obsession na. Kana pong compulsive nature of habitual sin, di nakakabiya sa imong bisyo. So kanang mga tao dahil nga nakagamot ng ilang kinabuhi sa bisyo, kung imong badlungon masuko, murag maluya og di ka pamakak, maluya og di ka kita sa iyang mga kabit, kana siya demonic obsession siya. So, 60% sa mga yawa may kapyot niya. Mao na nga dili na niya mapiog ang unsay naa sa iyang kuan. Kaya ang yawa di ay pwede niyang i-manipulate ang memory, ang emotion o imagination sa tao. Ang example ani. Na kay kontra 10 years ago, gaaway mo, grabe yung away, binayluay og istorya. Pero na po nakatuig ang milabay, hangtod karon wa ka kalimot bisan sa gamayng detalyado nimo na tanan niyang gisulti.
Kay ang yawa na aning kapyot sa imong memory, kanunay kang makahinumdom sa gibuhat sa imong kontra. Nga, kay kanunay makamahinumdom, kanunay mapukaw ang imong emotion. Suko ka kanunay. Mao na bisag wa ka kakita sa naong sa imong kontra, ma-imagine nimo kanunay mahagbong punta ka sanggutan, wanga ka, mamatay punta ka. Diya kay nasakit man, hay salamat, maadto bitog mamatay na, matiwas na, nabuhi pa yung buang. O na, one example. So kanadang mga tao nga naghambin sa pagdumot na ay demonyo nga ning sakay ana mao na nga dili siya kalimot. Demonic obsession na siya. Next, kining demonic oppression. Unsa man ning demonic oppression? Oppression can affect one's health, emotional and psychological well-being, spiritual life, relationship and works. So ato nito hatagsaon. Ang demonic oppression di ay pasakit man siya, tagaan ka sa yawa og sakit o physical health, dako ang tiyan, way findings. Namo na mga doktor nga kuan mo dire na may mga volunteer nga mga doktor kay ngun nakatabang gyud ang exorcism sa ilang pagka-doktor. Nganuman kay tungod sa ilang knowledge about the exorcism, makabantay na sila nga kining ilang pasyente lahi na gyud ni. Kato mga doktor nga way lamag sa demonology, patakaron nagresitag tambaw na versus ning imong sakit bisag waya mo na nagalibog na siya ay magana mo nang mamatay kag dali. Mo na mahitabo na. So kining oppression di ay example. Dakog tiyan katong dire, dakog tiyan. Why finding sa doktor? Usa pa ka buwan tong gikan ng dako yung tiyan pretend dakuan na gahi na kayo, niwang na kayo di na mukaon. Pag deliverance pa nagreact, nagsuka og tibuok kugon. Yung ko nga kining kabaw muka og kugon putol-putulon man bro, di man lamoyon bro, kini ginsa man ay paglamoy. Wala ni lamoya. Lain pa daghan may mga cases na ay mga sakit nga way findings pag deliverance nang sukag lansang kanang lansag sin. No, amo man ang gipang tigom ni mo brad. Gilabay na niyo brad no. Katong mga lansang kuan, ari man to sa una, ng mga lansang nga naisahay mga dagom manggawas yang liog, magsuka og buhi nga uhipan na mga bakukang manggawas ning dunggan ana. Example na siya sa demonic oppression. So kana ding barang mga kulam o sa panang lumay, buyag, na siya nabilong sa demonic oppression. Kay ang meaning sa kulam o kanang curse is harming others through demonic intervention. So every time day nga makahatag kag kadaot sa uban gamit ang gahom sa yawa, kana siya mao na siya curse. Curses and spells mao na ang term ana, hexes ana. So mao na nga kasagaran ra ba nato og barangon ta ang hitabo mato tag albularyo, moingon ang albularyo gibinuangan man kag buhing tao. Kinsa man poy gabinuang no manong imo ra man ning silingan. Ag ikaw po nga na kay bikil simong silingan awa nay lain. So ana nimo mailaba nga kinig yung mga tawhana ahinte sa yawa. Kay kubuon man yung relasyon. Imong igsuon naman ng binuang nimo kinig si manong suko man digdi pabaylo og kwarta di ay. O na guba na mo imo ra ning kauban sa trabaho ning tira nimo. Mo nga kinsa man ha nasina ni nimo kay gwapa ka. O ana ba? Mo nga ikaw pod na kay kinsa man ka ani mga buangan ha na ka. Kami dire namang gyud mga taong gipangbarang kana magsukag lansang di naman na ma-explain doktor. Ang suka buhi nga uhipan man anang mga ok sa panang ipangsuka. Kana siya di unay mo ingon nga gibarang ko brad dili na gyud may mangutana kinsay ga barang. Giunsa kapag barang dili man na importante para namo. Ang angay tubagon sa maong pasyente nganong nadutlan kag barang. Mao ni tubaga. Isa ka negosyante, brad, negosyante ko, brad, kana ako'y kaatbang sa negosyo, brad, kanang kusog man akong negosyo, natag ita mga trabahante po, brad, kay mabidya, mapujag batasan, brad, naning balhin, ho, nasinan, ho, brad, gibarang ko, brad, kay taga-sikihor man, brad, no, tanawara, mga gipangbarang dire sa Bohol, taga-sikihor pa sa nginlan, nabay taga-sikihor din, he, luoy doon mong taga-sikihor, kamoy pa sa nginlan, nganong nadutlan og barang ang maong negosyante, di naman mo simba. Sige lang magpaninda. O diba, sige simba lagi. Tig pagkaruning nun rapod. No, diba, beto to'y nireklamo kay ngano kung nayawaan iyang mama nga karaadlaw kung musimba. Karaadlaw lagi musimba, pero 50 pesos trapoy adlaw siyang trabahante. Asa man dapitang hostisya na.
No mo to nga nadutlan kay limbungan. So kana di ang mga ang doorway sa yawa gyud is sala. Basta na kay sa dutlan ka. Atong ninganha sa Corelia dili taga Corelia pero ninganha sa Corelia sa una. Yamo na masod nga pantalon og short. Kay ag itlog mura na magbuungon kada ko. Bete namang dakua. Why findings doktor? Mo to pag ang kuan istorya dito na siya gipasaligan ngayang pakaslan wa dayon na. Nga okay raon tagiuya bra. Gitilawan man pod. Di mo tong isang itlog na ingog lato-lato. Why finding? Mo na demonic oppression. Na mga uban are nga wanay ayo-ayo ng ubo. Sige mo pagpahilot anang mga tao nga kusog mo tayhop ahimulsuhan ka wanaon kay naghuman. Mao na nga ang imong ubo di jud maayo kay na consecrate mga panuway. Dagan may mga cases dire sige atog albularyo, naay mga habak, naay mga sakit, why kaayuhan, di mo tuos doktor, human na nila gi-renounce, human nila gi-kumpisal, naay uban ani instantly healed gyud, makalakaw inig human. Nga po uban inig uli pamaulian. O di ba pila pa kaadlaw, nang gradual. Naay mga ingon ana, ay nag-agad man sa imong conversion. Arita. Mao nay operation sunod, pwede kang tirahan kining ang imong psychological o emotional. Na dito sa Corelia, isa sa pinakangilngig nga kaso na mo dito, isa kabatanon nga kining kuan na gyud siya. Nako na siya gasto sa psychologist o psychiatrist, nako na siya depression pero why changes yung kinabuhi. So mo na nga bisag asa na lang mo pa-enroll, wa pa mahuman ang semester mo, balik lang yung eskwelahan, murag nang uliktag ID ba. Nga feel niya, why nakasabot niya, why nagmahal niya. Pero ang iyang ginikanan, pinangga siya kayo. Wala niya makita. Pag deliverance pa, 6 months na mong kumbate, tungod kay ang maong bata, nasakyan sa dogyawa. So, oppression to siya, kay conscious man siya sa nahitabo niya. No? Mo example of oppression. Feel ni mo, kontra ni mo ang tanang tao. Pero in reality, wala. Pero mas maayo nga mo ato kag psychiatrist o psychologist, kay basta hindi og psychological rapoda. No, kaya naman po uban nga nang nice schizophrenia, magdama-dama ramang gaduna. No, gilibak ko ni ko, wa di ay. Siya ko ni tag-iya anang pal. Ano kan mga naisakit sa utok. Sunod, kining matirahan sa yawa imong financial. Dagan may mga cases dire, mga dato, ang kalit kabagsak. No, operasyon apoy uban. Puro sila na narbaho pero mura sila nagsahod og tubig sa sudlanan nga buslot. Murag naay blockage sa blessing sa Ginoo. Saan mo paning kamot? Manguyab ka, biyaan ra ka. Kanunay nga na ba kanang relationship nimo guba nga wa ka manghilabot, hilom-hilom ra ka pero nay mga tao mo kalit ra panghilabot nimo. Wawa ka kay bog ngano. Matangtak ka sa trabaho, kontrahan ka kanunay, may nga na ba? Kay ang yawa di ay makita niya nga nay open ng tirahan ka. Bumbahan ka daghang kasi klaseng problema masinati nimo kay nahibaw ang yawa nga og malumos na ka sa problema ang imong pasanginlan ang Ginoo. Mao nga dire kadaghan na gyud may kadungog og mga tao nga gibuy-buy nila ang Ginoo tungod sa sakit nga ilang nasinati. Mo man sila kakita sa ilang apan. No, karon katapusang atake sa yawa ang demonic possession nga is a state wherein demons take full control of the body, not the soul of a person. So, kanang tao nga possessed di ay, ang sod ang yawa sa iyang lawas, gikontrol siya, pero ang iyang consciousness na shutdown. Once gani nga ma-shutdown ang atong panimuot, ma-shutdown po ang atong lawas. Pero noong sa mga pagkaunsaa, nga na-shutdown ang iyang consciousness, pero grabe ka active, grabe ka kusgan ang yawa. Ang isa sa mga sign, kaning extraordinary strength. Niwang kay nga bata, pero ang napo katawa pwede na niyang ilagpot. Gabi ka kusgan. Bugtuon gani ang pusas na. Mao na nga labi na ng tos Corelia sa una na estudyante sa high school, patabok sa karsada, patima hapit maligsat patima. Ilang gibira di madao perteng gamayang bayhana. Ayo gani si ang maestro dito, Sir Barro, ilang gihatod sa eskwelahan. Pag-abot sa simbahan, ag mga worker nga casual sa among plaza mao ning pugong kay kusgan man gipang balibag tanan. So kani ding may tao nga nayawaan kung ikaw nga ning gunit wa kay kumpisal, wa kay relasyon sa Ginoo, gadugang-dugang ra ka sa kakusgan sa pasyente. Pero hilamon nimo nagpare mga sakop sa team nga prepared
mulusbog na siya. Alam mo nga possess. So kining mga tao di ay nga makahimo og krimen, nga wa kahibaw siyang gibuhat, possess na siya. Katong taga loon, kara simana mapriso. Manggukod og sundang, mag-wild, nagabot sa prisuhan, mawasan siya, matinga siya, kaya napriso na po siya. Na pag-deliverance ni Padre, ning lutaw. So, possess ang mga batanon. Taga-Carmen sad, kitagaag librito siyang mama nga nilatin, ija man ang gibasa o gikaon ag mga page na ijang gitasatsagsag kaon. Dito nagsugod nga nabuang, murag na payoy, na mag-wild, wa siya kay boss yung gibuhat. Pagabot dire, possess lang maong tao. So, anang bana, kana mga bana nga sobraan kahubog, inik kahubog, mag-wild, misumbag ag bungbong, paghuman, natog. Pagkaugma ning mata nga murag way nahitabo, possess na. Nangutana pag dayon na buslot maning bungbong, possess na siya. No kay dili basta gani unconscious ang isa ka tawo. Ma-shutdown ang imong consciousness, ma-shutdown ang imong lawas. So ngano man nga grabe man ka kusgan. Dili naman mo masabot ang iyang gani kanang uban, mo bitaw na mahadlok ng mga pare o possess kay mo bulgar kuno na imong sa. Nanibaw ko sa imong sa, bayot ka, bayot eh. Pantali magic ka, mahadlok na uban na. Nung tinuod man na, mo bulgar gyud ang mga yawa sa mga sekreto kay mano mahibaw mo siya sa mga hidden things. Isa na gitawag na to mga paranormal manifestation. So karon, unsay mga rason nganong maka-enter ang yawa sa kinabuhi sa tao? Nga kita, labit na kita, binunyagan man ta. Ngani, bag-o pa may nakapahuway, unse ka madre among giprocess. Puro possess. Basta mo react na, gapuso na lang yun na mo, namalit na may o kanang cloth, kanang panapton nga humukon bitaw, kay para dili mabunog ang ilang panit kung mag-wild na. Kay dili naman yun na mo matabang, nganong pirte man ay kakusgan. No, na, ngano man ka na may mga liminister mayawaan, nga may mga katikista nga mayawaan. Although, wa pa may kasuway o pare noong pod. Mo madre, daghana. Seminarista na apod. No, pare, basig, wa pa. Wa pa, tingali. So, sa Manila, naana, daghana. Ayan, nadoy mga contamination. Number 1 is occult contamination. Sa mga occult contamination. Kasagaran na to, ang atong pagtuong Katoliko, sagol pagano. Sagol pagano. Unsa may giingon ni San Pablo, Colosas 2:8. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan, gikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili di ay gikan ni Kristo. So, dili ta angay magdawat-dawat o mga pagtulunan nga ikabilin-bilin sa mga tao nga dili gikan ni Kristo. Examples, Biblia, Deuteronomio 18:11. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga mananagan o sa lamangkero. Umurangop kamo sa mga tigsangpit, sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat nining mga butanga. Kadaghan na tuo-tuohon. Ug naay hayaon, adyaw ganito mo pangaligo kay kamo kato sunod hayaon maligo mo. No, jamoy maligo ug nay mamatay. Jamoy manilhig ug nay mamatay. Mo nang waanay mo bijil. Mano man nanimaho pa man mong mga buhi ka sa patay. Sadyo pa nang namatay ka nanimaho pang purmalen nagikaway liko. Di ba? Magpayag og lubi, magsungsuong slungon kinadaganan kayong patuo-tuo. Na kanang bawal bitaw zahong nga gisudlan sa limos bukon na siya. Iniglubong ana. Unya nagabot sa menteryo kina may palamuot ipangbilin tong mga lighter, mga posporo, mga kandila. Nganong ibilin man ng baga pa man, kana magamit pa man, ay ibilin na kay tanan ko nung gisod sa menteryo, maot na iuli. Wala nganong ning uli man ka. Tanan man kahang gisod sa menteryo, maot ug igawas, iuli. Nganong ning gawas man ka. Giapil na lang unta kag tabon. Now, kana ba? Wa na to gamita ang atong sentido kumon. Unya, mga sobra nga snacks, ipahurot og kaon mo tong mga tao la kaon taman-taman sansan taman-taman kay di dadog uli. Ag bata nga nakalarga nagsakyanan nga kaon-kaon pa man sa pan kay hinup-higup sa Dios gikunot sa inan abuang ka nga no man hudta na. Maot hala hunong sa driver kay di pwedeng dadon ring kuan tukan tong bata. Abi ninyo no, kanang inyong mga pan ug Dios nga sobra ug inyo pa nang gidag uli gipakaon na sa inyong silingang gipanggutom mas malipay pang Ginoo. Diba? Wastefulness. Pag-usik-usik.
Kinsay nakapahimos na mga amigas ug mga attitude. Nga naay mabasa sa Biblia nga nakapakaon sa amigas ug attitude gantihan sa Ginoo. Wa. Pero gingon ni Kristo, gigutom ako inyo akong gipakaon, giuhaw ako ginyo akong gipainom. Adto na sa atong mga igsoong gigutom ug giuhaw. Wa man nimo gihatag. Ga-practice man ka pagkatihik. Nga mao nang nahitabo, daghang patuo-tuo. Ug magdamgo og has, na ako no'y naglueb. Ug magdamgo og maipo iyang ngipon na ay mamatay. Unsa malipay og magdamgog tae kay kwarta kuno na. Ginoo ni mga pagtuuha. Paglukdo na lang magtae kanunay mo maghuwat pa magkagdamgo. Mao na yung mga patuo-tuo. Nain pa, mga eklipse, na eklipse pang taguan tong mga buntes. Kay maigo kuno sa kahayag sa eklipse, mapayoy, mabuang, mabungi, mamatay. Hasta mga ireng, bukutag habog na eklipse, kaya mamatay kuno. Mga patuo-tuo. No, mga tuo-tuo damgo, peligro na. No, mao din ang daghan kayong mga kaso na mo dire, minister, nayawaan, kay dakog kuros, dako pug habak na may mga nganing habak. Pagkaalam ni Solomon 16:12, mayo kay gisurrender ni. Pagkaalam ni Solomon 16:12, wala sila mamaayo sa mga tambal ug sa mga habak sa imong pulong lamang og Ginoo. So kanang mga habak di ay ng mga bata bitong mayawaan, masakit nga naisipon way bugto, ubo way azo-azo, ay paghabakan man. Alright, demonic oppression, kagid-kagid pa imo, mo na nga ini kadako anang bata, na sugsugon ko, kuan ko no, kanang panday imong papa day no, ano nakaingon man ka, daghan man kong inibtag lansang ng imong bulihon. No, ano man na, tungod kay nasakit-sakit siya sa bata pa, tungod kay tuo-tuuhon ng ginikanan. No, importante kay nga makahibaw ta. Nga mga diwata maghalad-halad og pagkaon anang unsa na? Salamat Brad. Maghalad-halad og pagkaon anang puno agbas anang basak. Ang diwata bitaw. Atong datoy taga Sagbayan, grabe namong kumbate ito. Managsuon to na possess sila tungod kay kaliwat sila diwatahan. Kana bang maghalad-halad anang mga basak, nga humay, nga engkanto. Halad-halaran na nila. Kanang mga way, asin-asin, sa panang ipanghalad nila diha, mga tabako, mga malyurka mo, ito ipanghalad kay, kuan ko no, kay ting-ane, tilaw. Ano itabo, napo na sila ikanta po, gani masabot. Kanta lagi po, palamuot. No, dugay na mong kumbate ito, kay musukol man ang mga yawa. Human mo nakapahimo sa humay, palayaso namin ninyo, mamuyboy yung yawa. So, kani mga tao, mamuyboy, dahil iya, dun na si yawa, kay yawa, kusog mamuyboy. Oh, grabe jud. Mo na example mga diwata practices mapatagna-tagna. Kadto lang taga Cagayan, giharas ang iyang financial tungod kay nagpahimad nung badato ba kuno siya. Ano ba mapatagna kog makabana ba kuno apam, ano ba? Labihay, hindi makamo maning kamot. Salig lang magtagna-tagna. Unya salamangka. Unsa man ni mga salamangka na kay mga anting-anting. Mga daghan may kaso na po mga kaso dire ang ginikanan member og tadtad, member og PBMA, mga ilaga, kana bang mga kulto, mga kapunungan nga nay gahom-gahom ag anak na possess. Pero salamat sa Ginoo nga na-possess ang anak. Kay wa pa ma-possess ang bata, di man mo surrender ang ginikanan. Daghan kay may dire nga nay mga tuway-tuway sa tao gipang surrender, mga ngipon sa kilat, unsa pa pero daghan lagi. Anteng-anteng. Og wa pa na mo na anama na puno na tele ning Rome. Ang pa naman magsunog na guba-gubon man gyud na mo dili man na mayo. No mo na mga example no. Unya tigsangpit og espiritu. No, duwa kag spirit of the glass. Mga espiritista imong ipatawag tungkag sa imong lolo sa espiritista kay patulganon ang kag sa imong lolo sa agyawi sa kaban. Ito aditog titulo. O mga ngana ba? Spiritism. No lain pa nganong mayawaan ang tao kining occult third eye. O sa dili pa ning occult third eye, apil na ning mga new practices, mga pungsoy. Kadaghang minister na ay bracelet nga pungsoy. Nagsuot anang naay kwintas bitaw nga kanang quantum necklace. Kay sa una, ingkantong itom o ingkantong puti pa man. Karon kay na high-tech naman ang mga panuway, energy tawag nila. Musuyop ko no og positive og negative energy, puro na way scientific nga basihan. Murarag
psychological ra ta nagi-console ra imong murag imong utok ra gamugna ana nga okay nako kay gasuot og magnet, gasuot og crystals. So kana mangingana di ay sample na. Mao na nga bitaw nga pungsoy expert kinahanglan ang arrangement sa imong imong furniture ingani gyud gan lang dili magtungod kuno ning pultahan kay og magtungod kuno maot na may ngana ba. So hilig ka ng mga napta unsa man ang napta kanang pizza nga nataw ka og ang oras sa imong pagkatawo na ay connection sa imong kinabuhi. Kana di na siya maayo. Sample na siya sa occult. Sunod ang occult third eye. Kining third eye di ay is not a gift. Mao na nga daghan mig mga madre nga kaso kay open ang third eye unya ilang gipasanginlan gipadamgo kuno sila sa Ginoo nagpakita kuno nilang Ginoo na kuno kanila di na mahitabo nganuman kay si Saint Teresa of Avila nga expert sa Catholic spirituality kana ang mga vision locution mga extraordinary experience mahitabo lang na nimo kung naa naka sa ika-fourth and fifth mansion sa imong interior life. Kung masuko ka, mangtas ka kaayo, unsa, kalit kag kabisyonary, na mensahe ang Ginoo, nakadungog sa pulong sa Ginoo. Muna no nga, isa sa mga test, ana, is kining obedience. Once ka nga maka-experience, maka-encounter pag mga tao nga na vision, amo nang ibahin under obedience. Ngayon na nga, kay dili mo obey. Pwede na siyang muubay sa sinugdan. Ingani ha, mo na bantayan na to. Nindot gani unta kayo kung ang obispo mag-assign og pare nga maoy iyang spiritual director nga kanang skeptical. Kanang digid mo tuo, may nga na ba, unsay isulti sa pare, muubay siya tanan. Kay kung di siya muubay, sign na siya nga demonic. Ingani ha, daghang mga visionary nga naay spiritual director pero nabaylo ang nahitabo. Instead nga ang pare, maoy mo guide niya, siya ay ming guide sa pare. Father, ning ingon ng Espiritu Santo, nga og di ka motuo sa akong mensahe, masakit ka, nahadlok magpare, ning uyo nagpare. No? Mao na third eye. Kaso mo, kanang dili gyud mawa na mo ng third eye sa among mga cases. Nang daghan man nag-level, no, makahibaw na ka sa ubang tao, makabasa na ka sa mga aura sa ubang tao, na kay mga damgo nga matinuod wa ra basukay nahimo wa kay nahimo nga rumapunga di ka talagman it's demonic no arita psychic abilities di ay kaning third appeal man ang third eye is not kay direct communication sa preternatural world. Dunay tulo ka kalibutan, the natural world o material world kining kalibutan sa mga tao o appeal ang kawanangan sigon sa makita sa imong mata ug mahikap sa imong kamot nga basta kay nabound sa material world na siya. Ikaduha, the preternatural world, puro ni sila espiritu pero mga fallen angels, mo nang impyerno. Ang supernatural world, kalibutan sa Dios, mao ning langit. So tulo ra kakalibutan. Mo na pag-ingon sa Vatican nga ang Our Lady of Mediatrix sa lipa, no supernatural in origin, meaning dili nagikan sa Ginoo, duha na lay nahibilin nga source. Kung dili man siya gikan sa Ginoo, so either preternatural gikan sa yawa o mugna lang sa tao ang mga milagro. Pat namaw na ikuan ha, muingon gani ang simbahan, no supernatural in origin, dili nagikan sa Ginoo. No nagmusupak ka ana. Ana nakadapita magkasa. Yung third eye, ma-open siya sa tulo ka paagi. Number 1, by consecration. Na may mga cases nga na-consecrate sa yawa ang maong bata sud pa sa tiyan sa inahan. Example, kining bataa kay suhi man. Kay suhi gihilot, ag manghihilot kay mananayhop man. So katong iyang gigamit nga gahom sa paghilot nga mahiluna ning bataa nga di na masuhi ini ka tao, consecration man to, evil spirit man naghatag niya gahom. Nakautang ka sa evil spirit. Daghan kay mendere nga miingot tong Tagalubok lang. Visionary Tagalubok. Gipadamgo ni Mama Mary patukurog kapilya. Pat arre pa nayawaan man lagi. Di man lagi Mama Mary, Lucifer man lagi ning sod. Man anang nahitabo ba? Ang kuan ay tabo dayon ingon ang yawa. Naa pa ni siya sa tiyan siyang inahan, amo na siya. Ngano man?
Sige maghaplas-haplas na mga lana nga ginamag Birhen Santo, mga lana sa lubing ang ibang butangan, pero nimo mga gamot sa kahoy, sa pana mga kanang lana sa baksan, ipanghaplas nimo. Ngay aron lagi kuno mura punog baksan kuno mul sutoy ra kuno na inig panganak. Mao nay kuan, mao nay mga explanation na. Unya magbutang kag ahos anang usa ka pungpong ahos na imong bintana kay di mo duol ng ungo, mga tunok sa buongon gipang butang nimo na consecration na siya. Pagkatao sa bata gibunyagan, nahiusa na unta ni Kristo. Imo man pong gipulsira sag puwa. Imo man pong gipulsira gihabakan anang nay murag unlan bitong puwa nga gamay gipirible. Ano na nakaingon og mag-birthday ang bata, mag-ihaw manok, ang dugo sa manok ikuro sa agtang, consecration. Ang kaubang si Ipde, di maarsang abaga. Iyan nang gipaabig uric acid, abi ni jao ka ng arthritis. Huwag mo epektos tambal. Nahinumdum man siya nga sa mag-birthday siya kay magkurus-kurus siya dugo sa manok niyang sa agdang. Pag convention na mo sa Cebu, iyang gikumpisal. Pag human sa kumpisal, nawa di siyang sakit sa iyang kuhan. Nya, natakdan pa tong ang usa ka kaubang sa CFD, kanunay mo hubag tong tiil. Unsa iyang asawa pod maunay mo ilis siya kay dugos naman marsa ag mga abaga. Ngaho sang gipahinumduman nga ikumpisal lagi ng mga padugo sa agtang. Pag humag kumpisal buntag sa iyo mao iyang gi-report na salamat sa pagpahinumdum brad. Okay na kayo ko nawa tanan hong kabugat sa hong lawas. Consecration na siya. No, open ang third eye tungod sa consecration. Lain pa usage kanunay gigamit. Kanay mga tao nga kanunay niya gigamit ang third eye sukad pagkabata na open ang third eye kay nahibaw-an man sa mga tao nga open imong third eye gihimo kang konsultant sa imong silingan. Oy magtukod kog bay ba tan-awa ko ni og okay ra ba ko ani magtukod ag ikaw pod uy di pwede kay masuko ni mga namuzo ani lang kuno dapit. Nahingo na kang meriko. No, usage laay uban na open ang third eye kay gaduwa og spirit of the glass, spirit of the coins. Charlie challenge. Ning apel ka ng mga ghost hunting, ning sod og langob, ning dog minteryo, ning sa panang inyong gipangdong ng mga haunted house, peligro na siya. No, mosamot na ka, grabe imong third eye ana. O kanang mga tao nga nag-desire bitaw kanunay power, ninduta unta ka mao ko mo magic oy. Kanunay ang yawa mo sakay ana. Kay kahakog man na gusto man kag grabe man ang imong wa na man ka mosalig sa gahom sa Ginoo na God. Na sunod nami mga cases dire mga batan-on nayawaan tungod sa Mobile Legend nga duwa. O kanang mga apps bitaw nga mga ghost hunting anang sa cellphone na ako noy espiritu ana madto siya kay dakpon lang evil spirit tagan may ana nga cases. Gani taga Corelia nga tuas Dubai in contact nako. Brad, kanang ning open ang iyang third eye kay naay kanang series, TV series nga kanang horror ba. Mo'y kanunay nga gitan-aw, mo'y nakapa-open siyang third eye. So naay mga salida nga consecrated sa evil spirit nga kung imo nang tan-awon makuan ka, maharas ka. Labi na gyud ng ML. So kanang Mobile Legend nga duwa na sports na ra ba nagi-appeal na ra ba ni sa sports mo na nakaluoy. Ay tabo, daghan may mga cases dire labi na mga batan-on na utrong batasan na possess tungod sa ML. Tanawar ko ng Mobile Legend, demonic ang mga karakter ana. So lingaw-lingaw ra man ning huwa kuya, mao lagi. Pero ang yawa imo manggigamit nga lingaw, so nakautan kag kalipay sa yawa. Unya ang yawa baya kay imperno baya nang kahimtang ana. So why kalipay? Nasuya na nimo nga nalipay ka tungod ni nimo nang paninglan ka. So ano tabo unsay sign nga ang bata nga daduwag ML nakasod na ang yawa niya. Number 1, mautro ang batasan. Baraguhig cellphone, maghikog. Why Lord, ma-depress? Sana, di na mo sunod sa authority. Ikaduha, sensitive. Makasense na mga spirit, hantod makakita. Katapusan na possess. Mapossess na siya. Muna nga, dagan may mga cases dire tungod sa ML. No, muna, lain pa nga rason sa third eye, nga nung open siya is inherited. May kag inherited kaliwat na ninyo. Albularyo imong lolo, gikan kag mga kanang mga occult practitioners nga pamilya. Katong taga Mabini man dito o taga Alicia tan dire isa na eskwelahan dito dapitas Talibon nga lain nga eskwelahan nga gipangharas ang mga bata. Nagida nila isa sa mga bata gida dire
nga mo-react man siya. Ang iyang papa open ang third eye. Ingani nahitabo nga sa dihang gideliverance ang maong batan-on nang-react siya. Pero ning kalma lang siya sa dihang gideliverance ang iyang papa, gi-close ang third eye siyang papa. So once gani nga inherited ang third eye, i-close ang tanang sakop sa pamilya nga open ang third eye aron maulian ang bata nga na-possess. No right kuan ana. Kana ka hago no, kana ka kuti. No nga dire naagi tay proseso mo nang wa joy pwedeng magdali. Kay magdali ka, di ka mosunod sa proseso, di ka maulian. Kay yawa ba atong kontra, di ba na makita. Di man ga na magani proseso dito sa ospital nga mag-opera nga makita na. No, operahan ba di ka sa doktor, tan-aw doktor di ka andam di man. Samot na dire nga spiritual lang atong kuan. No nga kinalang ma-prepared ta. Sunod, trauma. Ang isa ka tawo nga naay driven by negative emotion, unresolved negative emotion, mahimo siyang attraction sa evil spirit. Pero dili tanan nga mga tao nga rape victim or gikan sa broken family mapossess, dili tanan. Kani lang, katong mga tao nga tungod sa ilang emotion, na-consume na sila sa pagbati, nga may resulta na siya nga nahanaw ang iyang pagtuo, paglaom o paghigugma, mao na mapossess. Ito lang kaso ni Padre Jojo sa Manila, pyrokinesis. Itong na picture ganito na ito sa rated K, isa ka bata nga og masuko maka-create og kayo. Hapit maugdaw ilang bay. No, kato siya demonic possession, handle to siya. Na possess ang maong bata unsay cause sa maong tungod kay grabe nga extreme ang iyang anger. Kay ang iyang lula grabe kay strikta. Gibiyaan siya siyang mama ug papa. Kay puro naay lain. Gipuyo siya siyang lula nga way mayong pag-atiman. So na-develop og taman-taman ayang kasuko. Sa to peligro din ning tao nga sukad siyang pagkabata wa maka-establish og relasyon sa Ginoo. Nga wa ka feel sa presensya sa Ginoo sukad siyang pagkabata ba mo nay sagad mayawaan. Kini kadako ana lahi man jud nga presensya ang iyang ma-encounter. Mo na yung luoy kay nangingana. Nga na may mga kaso nga wa masulbad gikan sa broken family. Kaya ang iyang pangandoy nga mabalik ang iyang papa ug mama, mahiusa pagbalik ang pamilya. Di naman mahitabo kay puro man tagas og garbo. O di ba? Puro man uwagan. Mao na nga di na maulian. No nga daghan may mga kaso unresolved cases produkto sa broken family. Nga na kalisod. No bitaw nga mohilak na lang mig apel kay tungod sa kaluoy ba kay ana ra man jud taman. Nagunta na solusyon kung dili pagarbuso ng tagtungod ana. Nga og naa gani mayawaan sa pamilya, kinahanglang mo cooperate ang tanang sakop sa pamilya. Kay kung dili gani mo cooperate, ayaw pagdahom ug masulbad ang kaso. No, dili gina masulbad. Kay ang tuyo sa Ginoo ana conversion, kabaguhan sa tibok pamilya. Apel pa ng imong mga outside sa pamilya. Nga isa sa mga kaso na pinakakusgan, usa sa pinakakusgang kaso na mo. Pero ang iyang demonic possession katong nahitabo niya maoy nakapa-convert sa usa ka baryo sa Batuan. Kanang baryuha puro albularyo nang saligan sa mga tao pero tungod sa nahitabo niya ang iyang kaso maoy nakapakabig sa mga tao sa Batuan. Hadlok man sila kay sila may mosunod dito di sila mo kuan. Ingana siya mo ni tuyo sa Ginoo. Kung dili gani ka mo cooperate sa process sa Ginoo, di ka mamalandong, di ka maayo. The last openings is kining gitawag nato og sinful lifestyle. Naata sa panahon nga ginormalize ang sa. Sa una, normal ra gyud kaayo mag-aw kanang ikauwaw pa sa una tong mga bet, di ba? Ngay asawa bitaw nga diha ra siya nakahibaw og daghan day kabit isang bana pagkamatay kay nanambong sa haya ag mga anak sa gawas. Isu ko ginudaghana man day ni. Pero karon sa atong panahon, kining pagpangabit proud na ka. Gani daghang mga naikabit, ilang ipo sa Facebook, ilang kabit, imay day pa. Ag ikaw pong uwagan dako ning comment pod, sana all. Nganong sana all man muawat ka? Nganong uso naman ang kabit-kabit sa atong panahon? Kaya ang inyong gitan-aw nga salida, kabit-kabit man pod. Natakdan kapag kawagan sa imong idol nga artista. No? Mauna, arita sa mga cases. Na may kaso dire nga og wa magpakasal, di maulian. Nganong nayawaan man to? Kay way kasal.
Na may uban di magpakasal kay nagtuo sila nga ang kasal sa sibil o kasal sa pare maura na gipekto. Sa mata sa gobyerno legal na, pero sa Ginoo puyo-puyo ra na. Mukalawat pa gyud. Bisag kikasal ra sa sibil kusog pa mo nga muli niya pa. Kay uwaw man kuno kayo siya ra mahibilin sa lingkuranan. No, mao man na yung mga rason. Sunod, napuy uban di makasal kay puro minyo o nay kabilinggan ng isa. Kaso na mo dire, usa sa mga kaso, ang rason na jud nga wa magpakasal kay way kwarta, way baboy. Nayawaan pabitaw. Di man mo layas ang yawa, gitabangan namong Padre Darwin nga makasal. Nakasal man lagi. Way baboy, way kwarta. Kinahanglan pa dayang mayawaan. Ingon tingali mo ba? Wa man lagi kubrat paghuwat. Ikaw sunod. Ngandoy po ka, lalim ro na. Mao na no nga importante kitang makahibaw kaning kasal. Dito sa Corelia, 6 months 9 months nga bata, 9 months old nga bata. Na-possess siya, dili man noon po to taga dire, pero gikan sa Mindanao, nagpuyo lag Corelia ba, ninduol na mo. Na-possess ang maong bata, tungod kay ang iyang papa way kasal, ug ang bata way bunyag. Human nagpakasal ang iyang mama o papa dito sa among baryo, ug ang bata pod gibunyagan, dungan pod sa kasal, nahuwasan. Naulian ang bata. Katong taga Sagbayan, dalagita, na-possess kay way kumpirma. Napoy diri taga Valencia, gihatod og ambulansya dire ang taga ospital ni gadag pasyente na baylo ba. Gihatod dire nga na-possess to maong dalaga kay 15 years old na siya pero wa pa ka first communion. Mo toy doorway niya. Niya, napoy na-possess, ningingon ang yawa, nakasud mi ning lawasa kay kusog mo kalawat, di mo kumpisal. No, na may uban ani nga senior citizen na. Ang iyang last kumpisal kato pagkasal pa. Una matot pang Padre Darwin kuyawat iguwa nga brad. Ngano man? Kuan na kuno, 30 na kuno katuig kunong diyan last diyan kumpisal. Usara ka sa gisugid. Grabe kabalaan. So sa 30 katuig ni mong puso aning kalibutan na wa ka isa. Nga gani ang Biblia ning ingon nga sa Proverbs chapter 14 verse 24, even the righteous man falls 7 times a day. Bisan ang taong matarong kapito kasa sa kadlaw. Usara ka sa gisugid so sa 30 katuig wa kuyape. Mauna ay way klarong paghinulsol, peligro na. Sunod, nami mga kaso kanang naggamit og abortion, nagcommit og abortion. Kining mga nagcommit og abortion sa amo yung kasinatian, bugat yun na nga kaso. Kay pwedeng mapalayas nimo ang yawa nga naa nagsamok sa lawas anang nagcommit og abortion, pero magbilin permanent damage sa iyang utok. Mukhang hapon mo tipas gyapon istoryahan ana. No? Makasinati maganig postpartum depression ng normal nga anak. Kana pa kang gipatay do nimo nagkalit ng bata anang imong tiyan. Nga dami cases kini isa do ni sa mga nakapakonvince nako nga kining artificial contraceptive is demonic. Ingani ni tabo ito tagbilaran. Isa ka babae nga hapit na tumutulog ka buwan na mong process wa mauli hantod nga ning tug-an siya nga naggamit na siya contraceptive. Ingani during sa session ning lutaw siya sa lingkuranan nga way nagkuan way amoy nagunit niya. Unya ang among technique ana basta mulutaw amo nang bubuan og holy water kay aron mo mulingkod og balik. Pagbubo na mo ning samot man og tiad na waswas ang tiyan, dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Unsay cause ato? Ayude. Ug wa niya gi-remove ang iyang ayude, ug wa to niya gikumpisal, wa siya mauli. O na nga daghan kay may cases ana, kadto lang taga Valencia lang. Na-possess, laki na ining gawas nga tingog sa maong asawa tungod sa implant. Kana murag pilito ilubong aning bukton. Implanon, naka na mga depo provera, ipang-inject ra, mga pills. Kato lang taga Camotes Island, stage 4 cancer, pero katong iyang cancer sa ovary, dili normal nga cancer. Kusog mo inom og pills. Ang natabo, pag deliverance padre, wild, dako na kay tiyan, butoy na kay tiyan. Pagkaugma ning uli siya nag-abang man tito aring kilid. Pagkaugma ning balik dire nawa na ang pagpanghubag sa iyang tiyan. Masin ha? Naayo siya. Katong yang cancer tungod to sa pills.
No man nagitudlo nga kuan kani. Doktor tulo ka buok. Doktor why finding sa ilang mga sakit wa sila kasabot. Mga doktor ha. Ang doorway ra gyud nag-promote sila artificial contraceptive silang pasyente, muligate, vasectomy, papilion pa nila ng pasyente na tawas sa ospital, bag-o pa kang nanganak, bisag pa ahong asawa, nanganak, panganay, gipapili na kuno unsa magpaligate baka mao pagade pagpanganak unsa imo nang patumaron og kuan. Nanawa, mao man ay mga kuan sa gobyerno, mga kabuang sa gobyerno nga ang gibuhat ana, umuabot nagtulo imong bata, high risk na ka, nipis na imong mattress, ngano malagay ng mama ni Father Darwin, daghan man sila sa una, wa man lagi manipis. Daghang mga tao sa una nga, gani dili pa high-tech sa una, ngano man mga matay ang mga tao. No? Mao nang nahitabo, giingnan ako tong doktor ba, dok, nayawaan man gani ng mga bae, ngayon yung gipatumar, kamo, pakang kamoy, gipatumar, ana. No, bitaw na nga nami mga cases dere ubanan sa ilang midwife, ubanan sa ilang mga nurses sa kuan nga moabay nila, inikakita nila sa pasyente, mulukmay sila nakasa ko sa Ginoo brad. Kay usa jud may nag-promote ani. Oh, kamo mao ni sunod mo sa gobyerno. Mao na nga obey God rather than men. Dili man gud na pugos. Optional man gud na way balaod nga pugson kag patumar ana. Ang gitugot ra gyud sa simbahan is ang natural family planning. Maghuwat mo anus apertel anus ade, mo ni bantayan. No, istorya lay ko no, calendar method lagi ko no. Gamitan ning kalendar, wa pod gi-explain o para asa nabuntis man gihapon. Ingon na ginahan, wa ba di mo gamitan kalendar di ay gigamit man mama. Di unsa man ninyo paggamit, gihapin. Mao din nabuntis. Wa mama pagpatudlo mo anang natural family planning sa family and life sa inyong parokya. Kay hilay na hibaw ana. Adto mo jama da ihapin ra ninyo. Da mga kondom, withdrawal ganitong abot rin mura buang oy kanang mura kabayo bitong girindahan ang tinanawan ana ra gyud. Focus ra gyud tungod sa withdrawal. Pag deliverance pa huwasan. Sakyag yawa ba ang iyang abi nimo abnormal gyud, abi mo kanang natural ra nga kanang matawag ito na sakaan og nervyos. Demonic na siya. Jeremias 1:5, wala pa gani ikaw mapurma sa tiyan sa imong inahan, gipili ko na ikaw na planong Ginoo. Kanus ama ta na purma sa dihang nagtagbo ang similya sa imong papagmama. Na imo manggilarot. Mura makagalarot og tagod, iguba nimong plano sa Ginoo, sa na siya. Nga mo na yung mga rason nga papilion pa ka center no ng kondom, papilion pa ka flavor, ay strawberry, ay hot and spicy, mamaypay so kagabing dako ana. So, arita, beware of false devotion. No, kana ding mga devotion nga wa gi-approve sa simbahan, mo avoid ta na ato nang likayan. Gawas anang mga devotion nga approved by the church na kaning Fatima, approve naman na. Pero kanang mga Santo Niño, gi-approve naman na. Black Nazarene, gi-approve na na. Kanang bag-o pag yung ning tumaw ba? For example, naay ning lakra nga imahen sa birhen sa inyong amakan. Ang imong gibuhat kay imo manggitawag imong mga silingan, dagkot nagkandila dito, naay imahen sa birhen nga nakubkuban o imahen sa Ginoo kuno nga nakubkuban, unsa magluha kuno og lana, imong gitigom maglana, imong gitugna-tugna gapas mo to imong gipanghaplas. Why approval sa simbahan? Mayo laman og mugna ra na sa tao kay wa nay daotang epekto sa imong kag, wa nay daotang epekto sa imong lawas. Kung gikan sa yawa ang maong milagro, dako kay nag-epekto nimo. Mo na daghan kay mig mga cases dere nga giharas nila tungod ana. Gani kining mga approved devotion sa simbahan dili gyapon ka kumpiyansaan sa unsa nga paagi. Example, Divine Mercy, Santo Niño, unsa pa nang uban nga mga kuan. Wa nay problema kung sa inyong pagdevotion na focus lang gyud mo unsay mensahe nga gi-approve sa simbahan bahin sa Divine Mercy. Focus lang ka sa mensahe sa Ginoo ni Sister Faustina. Pananglit, sa inyong kapunungan, naamoy leader, ang inyong leader, mura na po si Sister Faustina. Naanapod siya yung mga vision, naanapod siya mga mensahe sa Ginoo. Piligro na siya, makatagna na sa imong mga makahibaw na sa imong sakit, maupay pagkita ninyo, pwede ko muhilam sa imong kamot. Nganuman, paghilam pa, oy, kuan ka, kining imong gibati, upat ka tuig na imong gihambi, no? Oy, gibizaan, day kagbana. Wa istorya niya. Kalit rin siya nakahibaw. Hawa mo anang grupuha. Kaya dili mo muhawa ana
Grabe gyud na ako'y cast ano nang kai amigo, dugay ra na akong kanunay gimakmak ana di ba mo tuo. Karon diha na gyud siya ni surrender ning grabe na iyang kahimtang. Kulto man na mura na kay ngano man na focus na ang leader na mo'y gustong sundon dili na mismo ang usa mensahe gyud nga original nga mensahe sa simbahan. Tung usa pa dili taangay magdawat-dawat ang mga private revelation. Kanang mga private revelation dili na importante. Ang angay na tong pamalandungan ang public revelation kining Biblia kanang naa sa tradisyon nga gipreserve sa magisterium kay mao nay dili masayop. Mao nay makatabang makagiya nato. Mo bitaw na usa sa mga sign kanang Maria Divine Mercy bitaw nga promote anang seal of the living God ngano man ang gi-excommunicate man sa simbahan ngano wala man gi-approve tungod kay nindot ang yang mga mensahe uban pero naining sukuhe di na mo tuog Santo Papa. No ingani ha once gani nga ang mensahe sa maong visionary sukwahe gani sa teaching sa simbahan demonic gyud na. Duha ra gyud na either demonic or mugna ra na siyang unahuna. Mao nang angay na iagig sa kayatres. Mahibaw-an na to kini delusional ba ni? Schizophrenia ba ni? Ano to mahibaw-an? Mao na peligro kay na siya. Unya, isa sa ako mga kasinatian, member ko sa una kining mga renewal movement sa simbahan. Kini, di ba ko ani nga naay uban ani nga maigo, ma-offend pero sorry, ako lang isulti kay mao man jud ni teaching sa simbahan. Ha? Magbantay ta kining counterfeit charism, peke nga charism nga gikan kuno sa Espiritu Santo. No, ay sa una, member ko sa usa ka movement, renewal movement, ako'y leader sud sa unom ka tuig na ami baptism of the Holy Spirit. Kanang baptism of the Holy Spirit, ngayo ta sa Espiritu Santo gasa, sultig lang pinulungan, the speaking in tongue. Nya, naka-receive ko na, di gid makontrol akong dila, naka-feel ko nga gifted ko. Pinangga ko sa Ginoo. Ano ba, grabe ka proud. Nahuman na kay mga vision, magdamgo ka, matinuod imong damgo, mensahe sa Ginoo. Unya, mag-praise and worship mo, naay masakiton, ampuan ran mo, maayo. At murahan na ko itong albularyo, oy. Kaya ka na kung mga naay ga dysmenorrhea, hilamon ran ng, ay, yan na ba? Mawa. So mo to yan ay nahitabo. Tinuod nga na ay speaking in tongue. Kanang word nga tongue gikan sa Latin word nga lingua napasabot dila. Mo to pange lingua awita dila. Ani ba? Kanang lingua di ay diha na develop ang word nga language. Nga napasabot pinulungan. So ka gift of tongue gasa sa pinulungan sa to pa masabot. Sa 1 Corinto 14:22, ang purpose sa speaking in tongue, kana nga pinulungan, aron makabig ang mga dili magtotoo. Sa panahon sa mga apostoles, ang mga lahib pinulungan, wa pa'y pagtuo. Nunya, wa may edukasyon to mga apostoles. Unsaon man nila nga makabig to mga tawhana, hatagan sila sa Ginoo, gasa sa pinulungan, nga makasulti sila sa pinulungan sa mga langyaw. Duha ra ka klase nga speaking in tongue nga authentic. Number 1, gasa ni San Antonio og ni San Vicente Ferrer, ibutan ta ako, og na ako na nga gasa, Bisaya ang akong giwali, pero ang mga langyaw nga nakadungog sa akong wali nakasabot. Makabig sila sa simbahan. So ang purpose sa charism day is to build up the church. Mabuo, lig-on ang simbahan. Ikaduha, og missionary ka, ningadto kag Japan, di ka kaybaw ni Punggo, di ka kaybaw og unsay mga pinulungan anang dapita, kung pagbuot sa Ginoo nga anak kay butang makakat-on kag kalit sa ilang pinulungan nga wa nimo eskwelahe mo na speaking in tongue. For example, puro ta Bisaya, puro pagyud ta Katoliko, magtutuo ta ani parehas. Unda magstorya ko, lalalalalalala tuo ka mo. Unsa man yo pagkasabot sa pulong sa Ginoo. Mo ay nahitabo naka-experience ko na for 6 years. Isa ka pare ning kumbenser nako, nasuko gyud ko, nakig-away pa ko. Iyan is Ginoo na mabasa sa Biblia pero private interpretation. Dili in line sa teaching sa simbahan. Ay tabo kadugayan gyud pagsud sa CFD hinay-hinay jud naho nang gidawat bisag sakit. Hantod sa nadawat na naho ning decide ko nga muhunong ko ani nga practices ang retaliation nako. Napaggaw ko sud sa 4 ka tuig. Nakuan magyud ni si nagnonom ka sa una ma'am nga akong tingog mura gihulbot mo to retaliation ako nga akong gi salikway to nga practices without proper renouncement.
Kaya wa pa may deliverance and exorcism ato. Kung napas padre itong panahon na, di ko may to. Dihara to na ulian, pagbalik nga, at pagsud na ko ani nga ministry, kaya na may proper na nga prayer, na procedure ana. Piligro ang kuan, mao dito nahitabo, nga, kanunay ko makakita gubot. Kanunay ko gubot, kanunay akong pagpuyo ba, wa ko'y, dili ko at peace sa akong pag-serve sa Ginoo. Kaya naaman dayawa ng kapyot. Grabe akong mga retaliation plus na pa ko yung mga sakit-sakit nga hindi jud masabot lagi. No, diha ra gyud nawa sa kuan. Diha ra to ning trigger sa ahong gi-renounce. So wa pa to nako gi-renounce smooth pangdagan so kinabuhi. Wa pa ko hilabtis yawa. No, yung anay no nga magbantay ta kining gitawag og counterfeit charism. No, naghan may mga cases, mga healing ministry, deliverance ministry sa mga lain-laing mga renewal movement ning aredere na possess gyud tungod sa speaking in tongue nga kanang dili masabot la kanang glossolalia ba gibberish language so kana siya magbantay ta ana nasunod lain pa dili ta angay motuo kana bitong mga tao nga medium unsa man ang medium kana bang nasudlan kuno og santo ninyo ning sud kuno niya si Mama Mary ning sud kuno niya ang anghel o santos. Ganito yung kaso dire si San Juan Bautista. Ning sud kuno niya. Proud pag-asawa. Father, kinahong bana, Father. Kuan gifted ni Father. Si San Juan Bautista mo ining sud niya, Father. Nagi-deliverance, Padre. Di man makumbinser. Kaya si San Juan na ikono. I-prove na to. Pinagis exorcism. Pag-exorcise pa. Wak-wak na may ning gawas. Kato, wak! Wak! Bata kay dako kuros. Uy, wak-wak na ka. Dili Espiritu Santo ning sod. Daghan may kaso dire, sudlag Santo Niño, karakadlawon. Musod niya Santo Niño, maotron tingog. Gagamag kapilya, daghang magpatambaw. Nasakit man ning are dire pag deliverance pa possess. Ngani ang explanation. Dili mahitabo nga ang Ginoo mo possess sa lawas sa tao. Dili mahitabo nga ang mahal nga Birhen Maria o ang mga santos o mga anghel musod sa lawas sa tao mo possess. Kaya may magani kag gipossess, gikontrol ang imong lawas. Number 1, nga kanang katarungan, gigama ta sa Ginoo nga naay free will. Mangag free will, bisag gihigugma ta sa Ginoo pero wa ta niya pugsa pagpasunod siyang kabubuton. Gibutang sa atong atubangan ang kinabuhi ug kamatayon. Naara nimo gahay mong pilion. No nang mayong kag nagipossess ka, kinsa namang free will ang nasunod? Dili na imo ha. Ikaduha, si Kristo, si Santo Niño, Kristo man na, si Mama Mary, na ay lawas. Nganong musod man si Santo Niño, sa lawas sa imong silingan nga marites kayo, og masuko, dragon pagyog batasan. Nganong musod man si Santo Niño, nga naman siya ikaw galingong lawas. Si Santa Maria na ikaw galingong lawas. Unsay pagtuo ni mo ni Santo Niño? Umang? Tanawan ang umang. Nga pwede siya mobalhin og laing sudlanan. Di ba bugal-bugal? Ikatulo, si Kristo sa dihang nagpakatao siya. Gipili niya ang usa ka babae nga walay buling o mansa. Wa kisa. Diha siya nagpakatao. Nung puyo siya sud sa unom ka buwan. Nga sa imong silingan, wa na isa. Si Santa Maria wa man sudli sa Ginoo. Nagpakatao lang. Pero wa gyud ingon nga ning gipossess, gikontrol siya na utro iyang tingog. Wa. No na nga magbantay ta. Kana mga slain by the spirit of kirig-kirig na kana bitong trending sa Facebook nga naposit na utro nagnaong mga anak malapit na ang katapusan. Nanawar na possess maguna. Adad-ana dire di ba i-prove na to nga possess na sila. Nagawas o drama ra na kay dito na mo react sa exorcism. Drama ra man. No magbantay ta ana mga igsoon. Ngalain pa nami mga cases dire. Usa sa mga cases sa among kauban ni Brad Tony o ni Father Salon nga wa masulbad, infested ang ilang balay, daghan sila harassment, nganong wa to masulbad? Tungod kay ang isa na member sa pamilya, ang bana ba to, Freemasonry. Kana mga Freemasons, mga secret society, is demonic yun na siya. Ang uban, dili man nila na isurrender kay dato manggod gana, daghan kag benefits, daghan kapit sa negosyo, sa gobyerno, mao na nga magkuli silang mosurrender. Pero amo yun ang isulti kay kanagong mga Freemasons na sila pagtuon naman ay degree sa gamay pa kagranggo di pa kay makasabot unsa na no i-blind pa ka ana
Magkadugay ka, matinga ka kay mangawat na sila hostiyas, itong consecrated host, ilan ang tunub-tunuban, kanang crucifix, ilang ludan, apil na sa ilang ritual. Ang Freemasonry. Abi ni mo ang Freemasonry, ang ilang pagtuo, nga nagtuo sila sa great architect of the universe. Ang great architect of the universe, tingali, ang atong pagtuo sa ang Ginoo. Pero para nila, the great architect of the universe is Lucifer. Mo na nga, gikulbaan bitaw ko tong dihay Freemasonry nga ning surrender dire ako gipahandol ni padre mo ra kog pastila no. Grabe ra ba ni mga ritual nga ikuan ani mura pa kog natintal ba kay naganoy ko sa kahadlok pero nadara no nakuan ra natabangan ra lisod na nga grupo. Kaya member mo PBMA ni mga sing-sing surrender ninyo. Karon before ta mo break natay prayer for protection then renouncement. Tanan nga mga naay mga nasidong hawak surrender. Namoy mga librito isurrender. Mga singsing nga nang pampaswerte or panagang isurrender. Kaya kana siya mo nay makaingon nga ma-block, nay blockage sa panalangin sa Ginoo. No, karon namoy mga ug namoy mga kuan nakahimo mo ning mga butanga nga akong gisgutan is kumpisal na ninyo natay kumpisal rompales. Kasagaran di mo kumpisal nga ning adtog albularyo. Dugay naman to brad. Ikumpisal lagi. Kay mo na nakaingon nga mawa na imong sakit. Ikumpisal kay aron mawad ag hold ang yawa diha nimo. Gamit ka contraceptive na may kaso. Usa ka asawa, di mo biya ang yawa nga niya. Naposas mo siya. Putanan nga gikasal ba mo pare? Tug ans tinod gikasal mo pare. Gikasal man brad. Pero sa wa pa mo makasal gatimo-timo mo. Oo brad, nya gikumpisal na ninyo. Ay wa ra ba brad kay gadali-dali ag pare pagkasal nimo brad. Wa gi kumpisal. Nya unsa may gamit ninyo atong gatimo-timo mo? Withdrawal kuno, kondom ana. Wa pud gi-apil og kumpisal. Wa pud ba i-apil na sa inyong kumpisal. Lahi ang sala sa pakighilawas, lahi ang paggamit og contraceptive is kumpisal. Mao tay nakaingon nahuwasan na mo ang asawa. No kay mailhan man na namo nga naanit sa nga gitago, murag mabuak ng una sa kasakit during sa prayer. Mao na gitawag unconfessed sin. Ani sakit nga ni murag muliki ng una sa kasakit na siya gitago. Nasa ato mo react ang nyawa. Mao na mga sign. No bitaw na nga mahibaw-an na namo kini uwag ni kini nagadumot ni ana third eye ni mahibaw na siya. Tungod na sa mga simptomas nga ipakita. No ayaw mo kabalaka nga bisag himo na ko ning example, wala na mo gihisgutan angan. Ngano man dili ni gustong mawawan ang mga biktima. So gihangyo ang tanan sa pagtindog para sa atong prayer for protection, renouncement and consecration. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, sabat mo. Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I declare these curses, hexes, or spells null and void in the name of Jesus Christ. If any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with as He will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation, from all evil spirits, as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. In the name of Jesus,
I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. O heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and holy obedience to your will. Grant that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all that I do, and the grace of a holy death. Amen. O most merciful Jesus, we consecrate ourselves today and always to your most sacred heart. Jesus, meek and humble of heart, make our hearts like unto yours. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, we consecrate to you who try to come ever closer to us, all of our being and all our love. We also consecrate to you our life, our works, our joys, and our sorrows. We entrust all that we have and all that we are to your care. Our Lady and Mother, teach us to go continually to Jesus, and if we fall, help us to come back to Him by confessing our sins in the sacraments of reconciliation, which give peace to the soul. Hold us always lovingly by your hand. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manlupa,